Sige, kikbay. So welcome in Bohol. Hello mga bay, this is Great Weather. Welcome to my destination yan. Abatan. Ang Abatan is part sa Tagbilaran or Maribohok na na. Okay. So as per my tour guide, Abatan is part sa Maribohok. Yeah. Pero may nakaagi pa tulay idea kung sa view nga mo ma-share. But let's see. Makita ko way nga na ko yung ma-share na view nga something nice sa inyong mata. Okay? Just follow our trail. Siya akong wingman nga mas kusgal pa na ako. Diba? Ano may lapas, I guess. Anyway, ito yung lapas ng tuyo. Dilapas gini ayo. Sakto gini ka. Kamay na lang. Akin ako after sa tulay mo una. Dili pa mday no. Akin ako ba after sa tulay atong sa lapas mo una to. Dili pa mday ay. Ayo pwede ay. Patikim na to. Walay tao ang resort. Walay tao ang resort tungod sa pandemic. Apot na me. We're here. So part this is Abatan, which is ang Abatan, part ko sa Maribohok. Grabe na po ka na, sila mga bridges dili kumparar po sa Dias Cebu. Okay. But actually, it's not about the bridge. It's all about the view. We're here in 3, 2, 1. I share to you. Bye-bye. Sunod ako sa Batan. So actually, ang Abatan, dili din siya part sa Maribohok. Part sa Cortez, which is part po sa Tagbilaran. Inyo rong makita ang tibok view diri sa bridge. Ako i-reveal tanan. Okay.
Pinduta lugar bay. No? Oh goodness. Naman ay laing view. Pero para konsumo ra ang kuha. Kung sobra, baligya pod. Nice eh. Walay kamahayan nga rides o goan hike. Tapi ang udit ta gidagino to magini gamay kayo. Yawas. Kit-kit. Tingsing tingog. May nanalo na, Abatan. So, since ang Abatan nakuha na nakita na ako, na-share na ako sa inyo ha. So, until next, until then, buyers.